Atong Siron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Pipila ka estudyante ang nakuhaan og video nga midiskarte og padidit sa handrail sa usa ka kapin 3,000 nga ang sa hagdanan sa usa ka bungtod sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Kung ano, atong Siron sa report ni Efren Mama. Makita kining viral video kining high school students nga nagpadidit sa handrail ni ining kapintulo kalibong ang sa hagdanan sa usa ka bungtod sa Sitio Linabo, Barangay Lundungan sa Dipolog City, Zamboanga del Norte, banda alas 6 sa buntag niadtong July 23. Sumala pa, padulong sa tunghaan nga mao ang Zamboanga del Norte National High School nga anaa sa ubos sa maong bungtod ang mga estudyante aron daw dili malate. Busa gamit ang ilang gitawag nga mode of transportation nga mao ang netbag aron daw danlog nagpadidit sila paubos. Apan dili lang ang maong mga estudyante ang nagpadidit sa handrailing sa maong hagdanan kay lakip sab sa mga nagpadidit ang mga residente sa maong lugar. Ug mga magtutudlo nga pauli na gikan sa Linabo Elementary School nga naasab sa taas sa maong bungtod. Lakip kanila ang mismong school head sa maong tulunghaan nga si Jimmy Gemina. Sumala niya 5 ka minuto lang daw ang travel time kung magpadidit kay sa imong lakawon ang 3,003 steps nga moabot og usa ka oras. Anad na kuno niani ang maong mga kabatan-unan. Yan lang po ang strategy para mas madali silang makapunta sa kanilang school. Kasi 3,003 steps yun. Yung mga bata, sanay na sanay po sila sa pagbalanse. Alam na po ng mga parents. Pati kami mga teachers, yun po ang sasakyan namin yung knit bag. So nakabalanse naman po kami. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga pamunuan sa Zamboanga del Norte National High School. Apan ang maong sitwasyon, gikabalakan sa lokal nga kagamhanan sa Dipolog City gumikan sa posibleng disgrasya. Ang paglakaw kuno sa maong 3,003 steps nga hagdanan, maulang ang luwas nga pamaagi. That particular area is under the office of the City Tourism. But then our personnel from the City Tourism office have been trying to discourage people from doing that because of safety concerns. We cannot force them to stop, no? Kasi badlungon lang namo. Sa karon ginalantaw pa sa LGU ang laing pamaagi nga transportation sa maong lugar. The provincial government has been trying to find a way na yung pwede madaanan ng sasakyan. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.